until we reach it. Oh, all you need to know is that we're Hey guys! Karon nga adlaw, so mag-vlog daw siya. Mag-vlog ka, di ba? Na yay! Vlog ka din! Yay! Mag-vlog daw siya, guys. Wala mo daw nyo. Paano masabi? Ang cellphone kay mag-vlog daw siya dito sa ubos. So ako daw ang iyang cameraman this day. Kaya di na daw ako mag-vlog. Kaya siya sa daw mag-vlog. So, sa kayo pangalan ni mo? Pila yung mong edad? Sa edad ka, Tris, di ba? Mag-vlog daw siya. My God. So, nganong mag-vlog bang ka? Kus ga yung tingog. Nganong mag-vlog? Wala lang. Trip ni mo mag-vlog. Na. Guys, itorta mo sa inyong itor minimo. So, ayan. So, ayan, guys. Let's get started. Lang ha ka mo adto lang. Ha? I-upload ta ni sa YouTube lang, dili. Ano man? Malubat? Layo pa to lang? Inyo haning bukid diri lang. Ha? Anak ko sa cellphone. Ha? Anak ko sa cellphone. Na naka sa cellphone. Ina, mao ni ang view na mo. Sina? Ada lang ka. Ipakita tong view to. Na mao ni ang view na mo. Maano ang view na mo? Kato itudlo to dito. Mao tong view na mo sa likod atong bato, sina. View na mo na, sina. Matang view na mo sa likod. Lakaw na ta. Ina, paglakaw sa mi, guys, ha. Mulakaw sa mi sa ubos, guys. Sige na. Lakaw sa amin sa ubos, guys! Oo na, sige. Hinayog kalimti i-subscribe sa among channel. Salamat sa suporta. Sige na. Aray. Hinadanlog ang dalan, dili. Nag-ulan diri gabi, wala. Inyuhan ning kalabasaan lang, Kaya kinsa ning kalabasaan? Ilalula nimo. Katod ka sa balay ni Lula. Katod ka sa balay ni Lula nimo, wala. Layo pa to lang? Layo, Jod? Ina, guys, lakaw, sunod mo na ako, guys. Sige na, Tanaw sa kamera. Otro, ha. Guys! Sunod mo, guys. Sige na, lakaw na. Naangin ka sa vlog ni Tito, wala. Naangin ka. Ay, dagan kay kapoy kayo ang kameraman maggukod-gukod. Ano nili kay man ka? Na, da ibangag. Layo pa to lang, like dool na. Dool na. Mga aha na dapit. Inyong tabay lang. Na dito? Layo lang? Ha? Na, guys, bye-bye na, guys. Guys, bye-bye na, guys. Sa kamera ato bang? Nalulahan na kalula na daw. Lula, asal nakalula. Tawag ka ni Lulu. Tawag ka ni Lulu. Nadiri oh. Dito yung siya. Nindagan. Angit dito. Tawagan Lulu. Ato sa Lulu oh. Lakaw na kay Lulu kang. Lakaw na. Dali na. Ala, di siya mga siya Lulu. Buing bata oh.
Sana. Anak ka mo to. Mula ka na kasi yung balay. Ina guys, suduan ta mo sa akong balay ug ahadapit. Sige na ina. Ina guys, suduan ta mo sa balay na mo kay mulit nami. Sige, ingon na sulti. Nawala siya. Sige na. Lakaw na. Ayaw pagdagan. Kapoy? Ha? Hmm? Ilang kamatis? Oh, mistisa. Dahil nalakaw na. Dali. Aska niyang hangad. Naglibog na doon siya maagid doon kay. Tagas kay sagbot doon. Kalabasa. Kalabasa may pakaon no. Ano ginuko? Ayo pa yung balay lang. Ha? Kasi nag-under karon lang. Giunsa ka? Diri agi sa piyak. Ay, dira na. Di gusto nga ni Sasal Chris daw? Yan mo. Kailan baka sana? Dali tapat dulong. Pas. Kami na sunod. Hain yung balay. Lagi ka. Harapit. Una dong. Harapit yung balay lang. Ipakita sa camera na ang bato na mo guys. Ipakita sa camera. Pangitag bato. Dan, ipakita sa camera. Yan ang sa camera o lang. Na wala eh. Sama. Nagwapa ko dili. Gaba ka dili. Na ang view na mo. Hay, landa ka tanggakon. Hmm? Tanga si Jinjin. Karon lang, daka na dito. Sige na ba? Landa ka atang Jinjin. Pagbabay na, bye-bye. Pagbabay sa camera. Pagbabay na. Lang. Pagbabay na sa camera, bye-bye. Ano? Bye-bye. I love you. Love Love you. you. I love you. We love you. Yay! Clap your hand. Yay! Yay! Ang okra nila, yes. Wala nang manok na. So, ayun. Diri mo sulod sa kuiba ang kahoy. Charot! Hi, Jinjin! Mo ni ang batang vlogger, guys. So, Habi. Ito yung palihan. Ito yung palihan. Ang tago.
talong, Jane? Isang talong. Daong, di ba mo nang kabukiran? Ala, ilang, grita lang, oh. Banta lang. Manini? Lang, pagtanaw sa Manilang. Yes guys, mo nilang talungan guys. Sa gustong mag-inquire, charot. Sa gustong mag-order, just text me and then just call me. Sorry, 930-264-1402. Balay-balay na mo na po ba? Ay, na, laya na. Ito na, ito na kuya yan. Sunod ito. Muni ang talungan. Lang ko? Yamog. Ay, yamog juda ay lang. Wala lang. Dito. Yamog! Inyuhan yung talungan lang. Pinapalit na mo sa mga talong. Bilag na sa among talong. Nagbilang kilo lang. Pwede. 20 ang kilo. Itor, minimo sa imong talungan lang. So, itor na miss na. Ako lang bitbit. Muna ilang talungan. Ilang talungan. Muna ilang talungan. Tapos dito, pasakain sa natin. Tapos dito sa ano na may balay sa Baliya. Hindi dito.